So, may buntag. Sayo kay ko nakamata. Mata na ako, anak. Sayo kay ko mata ron kay utambong may birthday. Ako makagupa, wala na dire last G-Spine. Lakaw na ka na sila appointment. Dayon ako, nakahikay na ako, nakaligo na ako bayotog, nakakrayon ako sa kong nawungkay. Karon nga video, ubanon ta mo sa amo ang pagpa-birthday dito sa bana sa igsuon sa ako ang kagupa dire kay birthday karon. So mutambong mi ningon akong bana before 3 o'clock ready na mi kay iya raming pick up on din then mga to na mi sayo mimigikan kay kuan kanang tugnaw na kayo ba dayon aron sayo pa may makauli ang celebration sa ilang birthday nara sa balay. Murag kamay ra mo sigong tawo, murag kamera kay kanang lahi magud ni sila diri og na birthday inihap ng tawo mo anha ba. Dayon hinay lagi kay kung tingog kay natulog pa kong anak ng tawa oh. Natulog pa akong anak mo nang hinay kay akong tingog so kuan ato isang adlaw di ay Halloween sa atoa. Dayon sila diri wala sila celebration sa ilang Halloween ay ambot. Pero nanagkot ko, lahi magod na sila dari. Pero pag New Year, mag-celebrate na sila 6 days na sobraan. So, mora to guys. See you later. Bye-bye. Manaod lang usa ko kanang mga sitsiburit sa tuang dagway sa tuang mga kalawasan kay mao man gini sila diri dagan kayo mga burluloy ba dayon then ako iirin sa katong daw kayo di ko ganahan circle kay mura ko ukuan bayaran sa night market so ako raning ipang taod mga bayot kay aron inon po tao kuan ba gapa bahala ko gapiki og nawon basta kay ikuan di man matawod ay kadto sa ha ibutang sa tamo impis makinahinay ko kay akong anak natulog hinong nahulog pastilan dolor forma nagtawo baby sa Pilipinas pagkawala ko inani ay hindi ko mataon-tao din eh. Pero birthday. Patawaron dito sa akong bana. Kaya ganahan mo sila o kanang ang ilang asawa disinte balang taon. Muna ilang ganahan. So, magkuan lang ko. Magbutang kong sitiburit sa akong kanawungan. Kay, enigmata ni Karen o niya. Ready na ko. Si Karen na lang ako ang kuanon. Ako ang listen. Bahala gud og kuan. Bahala og angkan. Basta dili talusyang. Kay mo na ila dire. Mahalagang kan makita ag Armenian dire tulo na kabukan anak makaingon pagwalay anak kay grabe kayo sa panglawas ba daghan kaayong sitsiburit sa panglawas daghan kayong ipang pahid-pahid anang kalawasan ako makakilay lang ko makapang lipstick then makapang eyeliner murag okay na dili na ka mamutang og blush on kay dako man ko og kanang kuan ba unsa ni cheekbone papangigon pa cheekbone pa doble na ni pero daog lata sa tong lips kay pangbato kay ni diri akong lips dako kay kog lips no pero dinayit ni kay
Gagmay ka silang lips. Dari ba na kayon ka sila operada ako ang lips. Nagpa-opera ko. Ginan ako. Wala gyud nausab na ko. Kaya kaning nawunga gyud pa usab na. Wa na patsada. Kay kuan. Ay ang mga kuan ni Harot ba? Ang asawa sa mga amigo ni Harot. Mangutana og operada ba ako ang kabil. Si Harot pa dili. Dayon. Mangutana lagi ang kuan ni Harot. Kanang iya ang mga asawa sa iyang amigo ba? O gapa-opera pa ko nga bil. Then yun sa Harot dili. Wala. Kuan na, normal na. Sa ato pag dako kag simod, daghang man saway nimo. Pero dili. Lahi kita no. Buo na nato nagpinabungga na ato ang buhok din na. Dayon, i-blower ra ko ning nasa ilalom ko ning headline. Pambato. Para sa pak. Di ba daghan kay kog talomtom sa una? Hangtod man gahapon karon pero dili na gid pareha kayo sa Pilipinas atong kuan ba nga naabot diri akong talomtom. Diri na lang akong talomtom diri. Kay gagamit ko ani. Epektibo kay ang ako ang ibutang magabi before ko matulog kani mahilamos ko din kani akong ibutang ako ang i-overnight. Pagabuntag inigmata nako mahilamos ko. Kuan di kayo akong nawong ka ng soft kayo ba? Murag wala nay dakal-dakal kayo. Balas na lang. See you later. So, nanami diri sa balay guys. Inse! Nanami diri sa balay sa Exhon sa ako ang kagupa guys. Dayon na sila diri oy kuan kanang mga isda, kaning mga isda mga pito-pito ning uban ani. Ito then kaning uban ni corona. Then kabalo ba mo guys nga naay palutpot dinhi nga kagawason kay kahalokon siguro ni nako. Then na sila diri oy kuan murag halas nga isda ba. Daghan kini silang isda kuno. Then dako murag konsumo na po ni padulong ni ilang mga isda dinhi. Then lahi ni siya og color lagi. Then naay mura og puti nga naay corona patsada kuno ning isda padagkoon. Amo tong mudagko baka po ni. Then kaning isda nga murag halas mudako daw ni. Dayon muka mo nang gisiparet sila og balay kay iyang kanon ning ubang isda kaning gagmay nga isda iyang kanon upat na daw kabuki kaon anang isda so mo nang gi lain og payag din na sila kuan diri kanang pambot baka ni barko baka ni airplane baka ni ambot singan ana. So dayon na diri akong anak og giduyan aning duyan aning ambot to singalan aning duyan nana ug si og ako pang mga kagupa murag 100 plus years na kuno ning duyana giganahan pud si Karen dili na siya ganahan mo na og giganahan pa siya nagtuwang-tuwang ako'y nalipo nga galantaw na niya pero akong anak abante gihapon kay murag gadula man pero ang kaning birthday boy mao po'y tigtabyog-tabyog. Pasalamat lang gyud pud ko ani nilang ako makagupa diri kay grabe ka pinangga og unsa akong pagpangga sa akong anak ug unsa ang pagpangga sa inahan sa anak mas kuan gyud mas labaw o di man ingog labaw kay ang inahan man gyud sobraan kapag pangga sa anak pero dire pod mura pod sila og inahan. So mao na ni dili ganahan mo na og nakuha ang bahandi aning iyang duyan nga gi higdaan giganahan man siya og kuan kanang layog-layog ba ni tabig-tabyog. So hi, hello. Nanapod mi dinhi sa laing balay. Wala mi karon sa balay. Na birthday gihapon mi. Gahapon na birthday pud mi sa igsuon sa banan ni Harot kay birthday. Igsuon sa banan ni Harot. Kana bang kuan bayaw nilang Harot birthday gahapon. Then nangadto mi nangaon na mi karon na pod i-invite mi og kaon ikini maniwang ning isa ka ngabil ni tabib kay kanunay man gasima-sima. So akong anak natulog tawa dayon nangaon mi karon ang among gikaon karnero kami kay mga bayot more pud siya og karning kanding ba pero mas ganahan pa ko ni
sa kaning karnero kay sa kanding may baho good magluto sila diri walay baho ug mag daghan kay gipang sagol-sagol ba. Nagtawa ninyo diri bayot ang amo ang city nga kanunay nga adtuan oh. Muna ang ilang balay dire naa sa 7th floor mo ng taas kay na murag ining mulugso ko ani dapita siguro hindi kabot nako sa ubos mahimo siguro kung sensilyo ni tibuok pa ko ning taas ining lugso nako pa daw sa ubos sensilyo na gyud kay habog kayo mga bayo. Building na dira kanang tagas king building balay na siya kana siya balay na siya. Mayroon kong natulog si Karen oy kay og didto ko ba nami sa lamisa dahil kay pangutana dahil kay istorya nako din kanang paspas kay istorya ba niya ipabaya kay ko kasabot ko sa ila ang inistoryahan diri niya di pa kay ko kabalo mo istorya ba pero kabalo-balo gamay na. So sa akong kabanhaan nakamata akong anak sige siya lingi-lingi kay murag natingala siya sa iyang higdaan ba. So maura to guys manguli na may kay mata na akong bahandi. See you next time guys and don't forget to share subscribe my YouTube channel babush.